siya! Sagad ka mga Pinoy, mahilig kayo kita og mga crispy nga pagkaon baka og iparisan og latik. Usa na nini ang salbaro nga kagumkom og lami tungod sa latik niini. Apa nasayod ba kamo kung giun sa paghimo ang maong nipis kaayo nga kanunon ato kining sayran kay siguradong lami siya. Crispy, lingid ang porma ug gipatuluan sa latik. Mao kini ang salbaro nga patok kaayong pang-snacks natong mga Pinoy. Lami siya, salbaro sa talisay! Apa nasayod ba kamo kung diin kinigikan o giun sa kinipaghimo? Ang nipis nga salbaro gikan na gayud di ay sa balanghoy o kasaba. Among naila-ila si Manang Lucia Madrid nga pipila ka tuig ng tighimuan niini. Iyang panitan una ang balanghoy og dayon nidniron og mano-mano. Ang uban hinuon magpagaling gayud siya aron mapino-pino pa kini og maayo. Ma'am. Oh, lumino din siya, ma'am. Amo na ning gituan. Gihulma pakahuman. Manangin siya. Kani mao na ni siya. Nga magpabukal mi sa kaldero og tubig init dahil amo ni siya ilunod. Amo na siya steamer. Mao ni siya pagkahumag steamer maluto naman eh. Human among habwaon, among ibuwad. Then pag humagbuwad, mao na ni siya. Human manidnid, steam ug ibuwad kini aron makabot ang ingon niini nga resulta. Kung aduna nay order, anha pa kini lutuon sa mantika aron ma-crispy. Apan mas lami gayud ang salbaro kung butangan og latik. Ang latik hinimo sa kamay nga kinugay ug tuno sa lubi. Matod ni Manang Lucia nga ang napo ka kilo nga balanghoy makahimo na og mokapin sa 200 ka mga salbaro. Ako sa Lusoris ako sa liluan kada Domingo o Sabado o kanang naikasyon, nadaghan na kay Miksuki sa Mandawi, taga Lasyon, ang amo suki. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.